Mga gaon, mga motor mga gaon. Nay magkikulab ro mga gaon, mga maritis ba? Mga marites team, mo-collabs to ato ni pamaslakag sili siguro kay. Ayay. Sila ni Bonjo mga gaon ay ato ni sagol sa spaghetti ba. Ulhion ginanila no. Asama yung ingon hang ba? Be, tilawan. Dene ka pasar sa ako. Why hang? Why hang? Ay hang wala yung ingon. Oh, kare devil paper. Ay. Lamuring ha kay nade to sila nga to. Ba sinig hangin ni. Kurang sili ro. Hilig na ba gina? Klaro daghang ni. Di lagi. Lagi. Giti. Giti ka ba ba na? Kumusta yung New Year mga gaon? Okay ra ba atong mga love life da? Wa pa bay pabuto da? Amo may paminduhan na buto na. Da mga namay nga namuto na. Tara. Pero healthy, pero healthy. Dili na kinahanglan buto. Kay buto na. Siwasan pagday. At least gagmayog mata. Mga gaon, ayaw mo anang pabuto nga makapungkol kire nga pabuto ay. Pabuto tas lubot. Lubot tas lubot. Ay malubot kini po. Pabuto tas lubot. Timing kay mga gaon kay namay magkikulab sa tuwa birahan na to. Spaghetti taga, spaghetti ya sagla na tong demonyo. Sige. Diya sa mga gaon kay magluto sa mig spaghetti. Mga gaon, mga motor mga gaon. Nay magkikulab ro mga gaon, mga maritis ba? Mga marites team, mo-collabs to ato ni pamaslakag sili siguro kay. Collab dai mo ha. Tayo tayo mama ni Morme. Mo collab mo sa inyong mga anak. Dali wag mo kita ba. Di ka na mahilak la, boss. Di. Hilak naman tudaan god. Bata pa ta sige ang taglatos. Kuway pa. Abi kay ina ni akong naong inyo kung latoson. Are na ko mabawas. Kana ka gyud ganito si Dado. Gibitay na oy. Gisudang sako pasuhan. Muna nagnaanosan ng nama. Grabe pug naong ni mo pudoy mo pug kagabatar oy. Mga punitan na ya hay. Kuan ko ni. Na may sauce. Chicinggip. Ha? Chicinggip. Kini bitaw ka ono ni. Kay dagko kayo ang hiwa ba. Tinggip mo kagaral. Sila ni Bonjo mga gaon ay ato ni sagol sa spaghetti ba. Ulhion ginanila no. Ulhion ginanila ang katong. Ato ni gagmayon. Ulhion ginanila ang pansit kay mo klaro man nila. Ari ginas birada. Ala kalami sa hotdog oy. Kalami sa hotdog. Dagko kay giwa. Kayo. Yan lang ka demonyo mga gaon pila na. Gamay lang kay Ma ulab man ni. Silang. mahilak yang magkikulab sa mga mo lang maluoy puta. Ko lang katrusi. Abi pala pamalain lang kay mo mga naong. Klaro masad. Kataw sa tagkaluoy parang sarang. Pili ka kabat si mama ni. Uli ka lang nak. Uli ka lang. Bisan mo ginainom dahil hinom ba. Imbes na di pagitaon ra. Kuan hanto janto de gid. Yung kuan imong sinina dito. Ito yung magkukaw sili. Pinuha na ito mga gaon para blambe kay ganang forma sa spaghetti ba. Ah, kuan na ginaling manang baboy ko. Karne. Ginaling. Mga gaon, mag-cooking show na ta. Mantika. Sunod ko kumarte ng lamas, silunod. Ang lamas, diara. Ato na mikos-mikos mga gaon. Sunod ko kumarte ng hotdog, lunod. Ang hotdog, diara. Ato na cooking show mga gaon. Gawas na. Sunod ko kumarte ang vitamin, ilunod. Ang vitamin sa mga gwapo, diara. Ato na mikos-mikos mga gaon. Sunod mga gaon, ang tomato sauce, kung kumarte ilunod. Ang ketchup, diara. Ato na mikos-mikos mga gaon. Sunod ko kumarte ng pancit, ilunod. Ang pancit, diara. Ito na mikos-mikos mga gaon. Sunod ko kumarte, tilawi. Okay na ba? Init na kayo.
kalami mga gaon, okay na, sampi na, wow! Mga gaon, nandanay sa tambayan sa mga Martes. Nasi Kwan, Justax, Victoria Vines. Justax, muna pinagkagahing mo ka sila sa Muna pinagkagahin mo ka og demonyo kay ang naong demonyo po kayo. Si Justax on the mic. Tara, katong mga naong sa Tris Buhakak. Ano, follow sa ako ang Justax TV. Justax TV. Justax. Mga gaon, bubo na! Oh, nangar sila dire sa teritoryo sa mga Marites. Dapat mukuan sila sa mga Marites, mutuman og usay gusto. Kay kami hari dire sa Agino Marites team. Oh, mga kamaraat, mga idols maraat, fans tanan, mga engkanto, mga taong tinood, mga ongo. Oh, mga barangan, hiluan, palihog, palo na mo sa Marites team. Ano mo sa Marites team na, mga Marites team. Mama Justax, ang Mama Yulin. Ayaw, ana, oy. Ato na pagkano ni mga kabayan, tanong na ako. So mga kabay, mga onta. Nakoy kaluha da. Pila ning bana ni? Yulin. Mamawar sa naon jambon. Dako kay mamawar na naon. Ate ko na example na lang. Mga gaon eating na. Habab. Kup. Asa may yung gingon hang babe, tilawan. Dine ka pasar sa ako. Okay. Ay, reaction. Wala man yang. Botig gulo. Grabe. Kuha yan. Ano naman Asan yun? Why hang? Ay man. Ay. Wah? Ano hang ale yung ingon. Oh, kani devil paper. Ay. Tog naman. Oh. Angat naman to. Angat. Mana? Yung bilang na niya. Nakjugduka. Naman ako na kuno sini. Ngayon ang Christmas tatay totong ba tatay totong Usap na. Guys. Ala, wala ang tiwalit. Sabaw na nito. Ay may hang ba? Ay may. Naman, nagilak na. Kali. Sige ka. Kali. Sige. Wala kitang ganda sila wala. Oh, kada. Why how? Nasi Yulin, naglag mo na. Huwag mo lang ka. Umak ko na tayo. Nibuto yung kulit ko sa mga. Sa tanan nag-ingon niya, wako nara ko mamay. Wapa kay ko mama. Gwapat mama. Anak, wak yo dinta. Yan ang inangkon. Ugangan ko kumarket. Ugangan ni Kamartin. Ugangan ni Kamartin. Lamuring ha kay nade to sila nga to. Lagi tari hapit. Ngut na. Among. Nagpiyong-piyong na magaling. Sige mada. Nagbawa to sigla na. Way birthday. Uy, iban no kay atay hag ba may mamansit pare ale tatay tugsok si tatay pisot pa man dire. Tabik ko kita, tabik ko kita. Nagsipon ako nagtuod. Ikaw na magaling ko sa kalugas. Sige daw. Ni ungot magani. Wala kita na mo uli nako. Pre, di mada, prisuton. Asa ra karon? Oh mga agaon. Oh ako si Madam Auring sa Damarites team. Please town, follow town mo ug share sa among kanang page Damarites team. Ang kanang challenge sa Maraat Vlog na hang. Easy kayo. Inga na nagcook. Mura na guwa. Oh, Beauty.
Usay sunod. Usay mi ready. Oh, why lang challenge sana? Ginoko. Oh, wagay ka patos ruhaw kasi pod. Para ako maayo gud kayo. Namaga mong wait. La. Kini kay tangtang ni palohot. Gipanggana. Namaga ko ni nang wait kay baga naman daan. Kani. Mga gaon, sakit ya ko si Mod, mga mong tadre. Atong patilawon si Tatay Henze. Aye. Ba sinig hangkay ni. Wow, wala mo itong hisili ko. Hilig na ba gina? Klaro daghang ni. Di lagi. Ano yan? Diyos, galing kong batihan naman na ito. Sige. Sige, pa ba na eh? Grabe hangaw. Grabe spaghetti ya sili na oy nagyaman ko. Ni Tiabo atong tatay. Si Tatay Henze.